As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit ani atong mga slots hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw ug kabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulusol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita makagagahom ug walay kinutuban nga Dios. Nagpakatakos ikaw pagpasidlak ug bag-ong kahayag pinaagi sa pag-anhi sa imong bugtong anak. Itugot nga sama nga gihimo kaming takos nga mahisama kaniya tungod sa iyang pagkahimong tao nga gianak sa Birhen. Unta mahimo usab kaming takos nga makig-uban kaniya sa iyang gingharian sa grasya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, ayaw kamo palimbong. Ang nagbuhat sa matarong sama kang Kristo. Ang magpadayon sa pagpakasala iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man sukad pagayod sa sinugdan. Busa mianhi ang anak sa Dios, aron paglaglag sa mga buhat sa yawa. Dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios, kay ang kinaiya sa Dios anaa naman kaniya. Og dili na siya magpakasala, tungod kay ang Dios iya namang amahan. Ang kalainan sa mga anak sa Dios ug sa mga anak sa yawa mao kini: ang wala magbuhat sa matarong o wala mahigugma sa iyang isig kataw, dili anak sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios.
ang tanang kautlanan sa yuta. Nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit, kay naghimo siya ug katingalahang mga buhat. Ang iyang tungkamot nakakabot og kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton, ang tanang kautlanan sa yuta. Nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Palanugang kadagatan ug ang nagapuno niini. Ang kalibutan ug sila nga nagapuyo niini. Pamakpaka ang kasapaan, pasinggita nga masadya ang kabukiran at ubangan sa Ginoo. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo miabot siya aron pagmando sa yuta. Magmando siya sa kalibutan uban sa katarong ug sa katawhan, uban sa iyang kamakanunayon. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Alleluia, alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa pagkasunod adlaw didto nausab si Juan uban sa duha niya katinun-an. Ug sa pagkakita niya kang Hesus nga milabay, miingon siya, anaa ang nating karnero sa Dios. Ang duha katinun-an nakadungog sa pagsulti niya niini ug minunot sila kang Hesus. Milingi si Hesus ug sa pagkakita niya nga nagsunod sila kaniya, gipangutana niya sila, unsa bay inyong gipangita? Sila mitubag, Rabay, nga sa ato pa magtutudlo, hain kaman magpuyo. Ngari kamo og tan-awan ninyo, mitubag siya.
Busa mikuyog sila kaniya og nakita nila ang iyang gipuy-an ug nagpabilin sila uban kaniya niadtong adlaw, mga alas 4 kadto sa hapon. Usa niadtong duha nga nakadungog kang Juan ug mikuyog kang Hesus mao si Andres nga igsuon ni Simon Pedro. Gipangita dayon ni Andres ang iyang igsuon nga si Simon ug giingnan, nakaplaga namo ang Mesiyas nga sa ato pa Kristo. Unya gidala niya si Simon ngadto kang Hesus. Si Hesus mitutok kaniya og miingon, ikaw si Simon nga anak ni Juan, apan sukad karon nganlan kanag Cephas, nga sa ato pa Pedro. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, dunay duha ka klase sa amahan, na ay Dios Amahan, na asay yawa nga amahan. Matud pa sa sulat ni San Juan, ang mga anak sa Dios lahi sa mga anak sa yawa. Lingiyay mong tupad ninakinsay imong amahan, ang Ginoo o ang yawa. Way ganahan nga mahimong anak sa yawa. Pulos kita ganahan na anak tas Ginoo. Pero unsa may timailhan kuno nga anak tas yawa, basta magsigi pagitag pakasala. Nalingay mong tupad ing naa kay sa ing na. Nya nagay sa sala, anak si yawa. Nya unsaon man aron dili makasala, mubiya sa buhat nga yawanon nya mosunod sa sugo sa Ginoo. Mo na diri sa tong ebanghelyo, nisunod sila ni Hesus. Ug unsa may nahitabo, giusab ang ilang kinabuhi ni Hesus. Ang una gyung kausaban nga mahimo silang magsasangyaw sa presensya sa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang magsigig yung sangyaw nga God is present. Taas ang kamot. Na itulo ka bo. Patway siguro. Muni kuwang nato karon kay murag ang Ginoo murag layo. Para nato ba murag layo. Kay nga naman, wa man sad nato siya masinati kaayo. Ug unsa may hinungdan, kay di ta ganahan mo puyo sa kinabuhi nga iyang gipuy-an. Pagsunod yun sa duha, kadto si Felipe mani og si Andres mo'y unang nisunod. Ningon dayon si Hesus, unsa may inyong gipangita? Kanang teacher, asa man ka nagpuyo? Ni siya nga rimo, come and see. Ari mo diri og tanawa. Pagkakita nila sa Pinoy-anan ni Hesus, puyo sila tipon kaniya. Wa sila igo ra nilantaw ba? Ana man uli. Ning puyo yun. Kinsa ninyo ganahan mo puyo kuyog ni Hesus, betasan kamot. Maayo daghan-daghan. Naipipila wa gyud mo isa. Di mo ganahan mo puyo ni Hesus, dili sad mo ganahan mausab, di sa ganahan nga mabag-o, di ba? Bay karon, unsa may Pinoy-ana ni Hesus? Una, kabos, tumang kakabos, hapit way gikaon, hapit way kahigdaan, kay matud pa niya mas may panglanggam kay naay salag ang mga milo na ilungag, pero ang anak sa tao way kahigdaan. Kinsa ninyo dinhi ang ganahan nga mahimong kabos? Tasa kamot.
Jutay na lang. Ana. Sunod, unsa may kinabuhi ni Hesus, kinabuhi sa pag-antos. Ningon siya, mianhi ko aron pag-antos, aron maluwas ang katawhan. Kinsa ninyo'y ganahan nga magsigig yung antos kada adlaw. Mas kamot. Na duha na lang kabuo ang klaro. Unya, ang ikatulo nga buhat ni Jesus mao ang pagpakamatay para sa mga makasasala. To love and to die for enemies. Sige, kinsa ninyo'y ganahan magpakamatay para sa inyong mga kaaway. Tas kamot. Duha na lang kabuk ang ni isa. Mao na ang mga apostoles nga gikuyog ni Hesus ug ang mga santos nagpakita niining 13 kadagkong matang sa kinabuhi nga gipuy-an ni Hesus. Pero kadtong ni isa yung kisay gustong makabos, di magi mamalit og slot kada semana. Di magi mo mupalit og slot kada semana kay hadlok mo anay kwarta. Nya, ganahan ko nung makabos. Istorya. Kanang ganahan magantos na yaw-yaw magani mo, di lang kapanglaba inyong anak, di lang mo bangon, yaw-yaw naman gani. Nya ganahan din mo antos. Na aday magantos nga magyaw-yaw. Samot na tong pagpakamatay. Mangingon mo simbako. Unya igsakay nimo sa eroplano, makras ang eroplano, simbako. Igsakay nimo ros motor, matumbang motor, nya maparokas gater imong simbako. Ana man gani. No? Ona, klaroho na tong check ang atong kasing-kasing. Kay ang sukdanan sa Ginoo dili ang external natong mga actions. Matud pa ni Kristo, ang inyong mga bakba o ang inyong mga kamot nagdaig kanako. Siging isa. Praise the Lord. You are my King, you are my God. Ana, ambak-ambak pa. Bakba, siging praise the Lord. Pero matud pa ni Kristo, ang inyong kasing-kasing halayo kanako. Kay ngano man, dili mo ganahan mo biya sa sala. Ang sala maonay timailhan nga ato panggipangga ang yawa. Kay wa kunoy anak sa Dios nga magpakasala. Nya, kita ra ba kusog kitang maingon? Imposible. Di maguna kalikayan ang sala. Bisa ka na mangumpisal na ko, kasagaran yun, mayon. Di man yun ko kalikay pa der. Di yun malikayan, makapabakak yun ko. Di yun kalikayan, makapang nguan yun ko, makapang saba yun ko. Di yun kalikayan pa der. Nga, maka yaw-yaw yun ko. Pulos yun, di yun kalikayan. Gihapinan ng daan ba ang atong rason nga di kita willing nga mubiya sa sala. Antog ta akong papa sa unang, papa si Biro. Undang nas panabako pa kay makadaot ra ba ng tabako. Siya, amo naman yung kinabuhi. Mauna gini. Sige lang yung tabako. Mas stroke, half body, paralyzed. Ingnan des doktor. Gusto kang madugay-dugay jutay. Ayaw nagpanabako. Awa na gin manabako sa papa for 6 years. Hangtod namatay. Ingos papa, pwede raman biyaan ang pagtabako. Nako, okay. Di kamo biya nga agas ng laway dire, ana ng kamot. Nya maghuwat day ta ana. Maghuwat kita nga magkalisod na tagmayo. Una pa ta mo balik sa Ginoo, kanang mag-ilog na kasi imong ginhawa. Una pa ka mo biya sa sala. Dili. Kay basin o niya,
inigtan-aw sa Ginoo sa kasing-kasing, dili gyud tinuod nga pagbiya, kung dili nahadlok lang sa kamatayon. Nya dili ba yan na tinuod nga pagbiya kanang tumong nato kahadlok lang nga di malason, para gud anang mo take og board exam, hadlok bahagbong nya musimba dayog maayo, hikap dayos mga santos, bit-bit ana mga rosaryuhan, no? Di man na tinuod, di man na change of heart, change of emotion. Hadlok ba? Para karon, bago pa lang nangakras ang eroplano, inigsakay sa eroplano, daghan kay magrosaryo. Sunan kag mukras na sana. Sige, rosaryo. Ana. Pero mawa na sad, limot-limotan. Di magrosaryo, matogra. Ana ra na siya. Mao na, ang nindot yun, isintro nato ang atong kinabuhi diha gyud sa pagbuhat unsay gusto ni Kristong buhaton. Gilingay mong tupad. Ing na sugod karon din ako maningil og utang. Na tibuok 2025 din ako maningil og utang. Ano ba? Buhat mo na sa Ginoo. Nya moingon sad na imong tupad, ako sad tibuok 2025 din agyud ko mangutang. Ana. Ndot no. Labaw na gyud moingon na imong tupad. Tibuok yung 2025. Kada semana palit kog slot. Ana. Mo trabaho kag maayo kay mo palit kag slot. Kana mahimo kang kabos, magantos ka, o mamatay gyud kas gutom. Nya kinsa may imong kaaway, ang kagutom. Di ba? Kontra man gid natong gutom. Way taong ganahan gutomon oy. Kaon gyud. Kaon. Mo nang tigom gyud kwarta para makakaon. Pero dako baya kayo og tabang ang pagpili nga mag-fasting. Kana bang pagbiya sa pagkaon, bisag naa kay ikapalit, bisag naay pagkaon sa imong atubangan, nya moingon ka, di lang sa ko. Kay mag-fasting ko. Kana, dako kay na ikatabang, maghatag nag-strength. Hinomdo mo ni Jesus, iya yung gipili nga mag-fasting og 40 days, 40 nights. Nya giadto din sa siyawa. Available man pagkaon kay gamhanan man siya ingong yawa. Kining bato himo ang pan. Gamhanan gud ka. Unsa may gitubag ni Hesus? Nomdo mo. Unsa to yang tubag? Wa man sa demo kay nomdom. Katubang gitintal siya dito bas kuan ba? Ingaw din siya. Dili mabuhi ang tao sa pan lamang apan sa matag pulong nagikan sa baba sa Dios. Wa mabuntog sa yawa, wa matintal sa yawa si Jesus kay wa siya mag-apas anang pagkaon. Muna ang atong kwarta kung gamito nato sa pagtabang sa uban, bahalag wa natay kaon, maglisod ang yawa og tintal nato. Kadtong di na mukaon manindog ta. Atong ipadayag ang atong pag-ampo. Mga igsoon, sa pagbunyag ni Jesus, nakita nga nikunsad ang Espiritu Santo. Pinaagi kaniya, malaumon kitang muingon, Dios among amahan, dungga kami. Diyos among amahan, dungga kami. Nga ang katawhan sa Diyos, human mahugasi sa tubig, sa bunyag, makatagamtam sa kagawasan ug sa dignidad sa mga anak sa Diyos, magampo kita sa Ginoo. Diyos among amahan, dungga kami. Nga ang mga nasod, manalipod ug mutahod sa kagawasan ug sa dignidad sa matag lungsuranon pinaagi sa pagpatuman
ug mga programa nga mopalambo sa matang sa ilang pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Diyos ang amahan, dungga kami. Nga ang mga pamilya ug ang mga katilingban sa tinuod makasinatig kahiusahan sa usag-usa, pinaagi sa ilang pagpuyo o pagbansay sa ilang pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Diyos ang amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos, maalim ug mahimong gawasnon sa ilang mga balatian, magampo kita sa Ginoo. Diyos ang amahan, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Diyos ang amahan, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Diyos ang amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga trabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Diyos ang amahan, dungga kami. Nga ang mga matuohong mihalina makaambit sa kalipay didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Diyos ang amahan, dungga kami. Langit ng Amahan, dawata ang among mga pangamuyo, nga mapaubsano namong gihalad nganha kanimo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mong gugma, sa gupaw santusa. Kining panog, kining bino, ginama sa kamot sa tao. Pahimo mga grasya, bukas mo pagaliya, ihatag na kanamo, ulang itong amahan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig primaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, ikaw tagmugna sa tinuod nga debosyon o panagdait, nangamuyo kami nga imong itugot nga among simbahon ingon sa angay ang imong kahalangdon, pinaagi ni ining misteryo ug daniha kami sa dugang nga pagpakighiusa kanimo ug sa usag-usa kanamo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon diha kaniya misidlak sa kalibutan ang usa ka bag-ong kahayag, ang Dios nahimong tao uban kanamo ug ang tao nahibalik pagkahiusa sa Dios.
Ang imong anak sa pagsulob sa kaalaot sa tao mihatag ug way kamatayon nga dungog alang sa may kamatayon nga tao. Kining kahiusa nga katingalahan tali sa Dios ug sa tao maoy nag-uli nganhi kanamo diha kang Kristo sa gasa sa kinabuhing walay katapusan. Ug busa sa among kalipay nagaawit kami sa imong himaya duyog sa tanang sa tanang panon sa mga anghel diha sa among pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Si Kristo Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Hinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya,
hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaingon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunuha, luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako amay nga makalawat kanimo, pangulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose love a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend. Mag-ampo kita. O Ginoo, kining sakramento mahimo unta nga among kusog, tudloi kami pagmahal sa tanang kaayuhan nga imong gihatag kanamo og tabangi kami sa pagpaningkamot sa pagdangat sa kinabuhing way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot na ay usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa gasa sa pagkaanak sa Dios. Pero di ta magkumpiyansa kay pwede ra gid ta mahimong anak sa Yawa anytime basta magpakasa ta. Na ipahibalo, special pahibalo nga kadto na sang operasyon sa katarak, kadtong tanan nga nakaagina sa katarak operation last November 18 and 19 sa San Remigio Beach Club. There will be a follow-up check-up at the same place on January 7, 2025, Tuesday at 2 p.m. One day only. So, iguman anang operasyon sa katarak na aman ay check-up. So, karong January 7, kamong tanan nga naoperahan ni atong November 18 hangtod sa 19 dito sa San Remigio Beach Club. Nga kung uyuan usas mga beneficiaries aning katarak operation, kakita na siya karon. Nya salamat sa namalit na tog slots. Ang atong SBF DAG niabot na og 47,507 ang atong halin na apay 12,493 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Niya nani siya 16 slot challenge nga tag 8,000 niabot na sa 367 ka 16 slot challenge ang atong halin. Niya ang Santo Niño's Healing Gifts katong is in HG para sa ato nirong Santo Niño festivities niabot ng atong halin og 11,370 na pay 28,630 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya naasad ni siya ay 25 slot challenge nga tag 2,500 niabot na sa 174 ka 25 slot challenge ang atong nadawat. Atong pakpakan ang tanang namalit. Salamat kayo. Nya padayon mo og suporta sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Nana ni mga 213,000 ka subscribers. Nya sa inyong pagsigi og like, share og paambit niani nya dili escape ang mga advertisements natay income nga madawat nga atong gamiton sa atong charitable expenses. So inaton ta ato sa ning suportahan. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo.
manasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daigol ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba